Nagsugod na og monitor ang kapulisan sa Davao Region sa nagkadiyang social media platforms alang sa mga masinupakon sa health protocols. Doon ini pa dahil ng ilang pag-awag sa publiko nga i-report e kanila ang mga quarantine violator. Si Julius Pakot sa report. Gimando ni Police Lieutenant General Guillermo Eliazar ang labaw sa Task Force COVID-19 Shield nga apil nga i-monitor sa kapulisan ang social media sa maong pamaagi mas daling makita sa mga otoridad ang mga quarantine violator kini subay gihapon sa nagapadayong hulga sa COVID-19 busa ang kapulisan dinhi sa rayon 11 ug sa dakbayan sa Davao nagsugod na og monitor sa nagkadayang social media platforms sa pagpanguna sa Regional Anti-Cybercrime Unit o RACO 11 yang uh, directive na yan para nga po sa pag pag-investigate or pagmumonitor ng mga um, possible uh, violators talaga sa sa ng quarantine uh, protocols during the quarantine period. Gi-augment mm -hmm. actually ng one team sa ano katang, ato ang cybercrime unit para maka-assist sila, mag-augment maka po sa personnel nila, aron matabangan ang Davao City with regards ana ang mga issues sa online. Sumala pa sa Rako 11, ginauhag po nila ang publiko sa pag-report kanila sa mga malapason sa community quarantine. Dungan silang ginahimo ng social media monitoring. So, ang gawin natin is uh, magsumbong na lang kung yung picture eh, PM sa amin or punta agad kay sa amin yung picture na yan para ma natin kung totoo talaga or baka Photoshop lang din ako. Ang mismo, ibistagan muna namin before na i-actionan po natin. Nang hinaot karon ang RACO 11 nga tungod sa mong mando, maminus-minus na, na ang mga nakalapas sa mga minimum health standard. Ilabi na karon sa panahon sa pandemya. Maipost man kini o dili diha sa social media sa dato sa DCPO, Gikan General Community Quarantine, Hangtod Modified General Community Quarantine. Aduna na sila'y natala nga 1,453 community quarantine violators di nasa 489 ang napasakaan na o kaso. Julius Pakot para sa bayan.